mga kabuntagon mga kapaglaw. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan magpakalig-on dili matarog. Ug ang atong teksto nga makita sa 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 58. Busa, hinigugma kong mga igsuon, kinahanglan magpakalig-on kamo, dili matarog sa kanunay magmadagayaon sa bulahaton sa Ginoo. Sa nasayran ninyo nga diha sa Ginoo ang inyong pagpangabudlay dili makawang. Sila kinsa nagabarog diha sa pagdepensa sa dungog sa Dios ug nagapadayon sa kahingpit sa kamatuoran sa bisan unsa nga panghitabo makasinati og daghan mga pagsulay sama sa atong mangluluwas didto sa kamingawan sa pagtental ang magitugutan nga mga kinaiya. Kinsa walay kaisog sa pagsumpo sa sayo apan magpakahilom sa dihang ang ilang impluwensya gikinahanglan sa pagbarog aron sa pagdepensa sa insakto batok sa bisan unsa nga mga kalisdanan mahimong makalikay sa dihang mga kasakit sa dughan ug makalingkawas sa makagubot ug dili makadawat sa usa ka dako nga ganti nga o ang ilang kaugalingon mga kalag. Sila kinsa dinuyugan sa Dios pinaagi sa pagtuo diha kaniya nakadawat sa kusog sa pagbuntog sa sayo ug nagabarog aron sa pagdepensa sa kung unsa ang insakto. Sa kanunay adunay grabe nga mga kalistanan ug hapit sa kanunay magabarog nga siya ra usa. Apan ang pililhon nga mga kadaugan maila samtang sila magasalig diha sa Dios. Ang iyang grasya mahimo ilang kusog. Ang ilang moral nga pagbati mahimong abtik, klaro ug sensitibo. Ang ilang moral nga mga kusog tumbas aron sa pagbarog nga malig-on bisan sa sayo nga mga impluwensya ang ilang kaligdong sama ka Moises adunay putli nga kinaiya. Magkinahanglan og moral nga kaisog ang pagbuhat sa bulahaton sa Dios nga dili matarog. Sila kinsa makahimo niining walay higayon sa paghigugma sa ilang kaugalingon sa hagkop nga mga pagbati, pangandoy gugma nga taphaw o paghandom sa pagsalikway sa cross. Ato ba nga tumanon ang iyang tingog o mamati makita sa pagkapahuway nga tingog sa daotan ug duyanon diha sa peligroso nga pagkatulog diha sa kagabihon sa kamatuoran sa walay katapusan. Ang atong manluluwas nagadahom o nagahandom sa pagluwas sa mga batan-on. Siya nagahulat aron sa pagbutang sa korona diha sa ilang mga ulo ug mabati ang ilang madipayon nga mga tingog diha sa paghatag og pasidugong ug himaya ug kahanglangdon ngadto sa Dios ug sa karnero diha sa usa ka alawiton sa kadaugan nga malanog ug magalanog sa balik-balik didto sa tibuok mga korte sa kalangitan. Magamputa mga kapaglaom. Amahan nga balaan Dios sa kalangitan tag-iya sa langit sa yuta. Ginoo, kami nagpasalamat sa mensahe nga imong gihatag kanamo Ginoo. Salamat sa mga blessings. Salamat sa tanan nga nag-uuban kanamo. Paselo kami sa mga sala sa pangalan ni Jesus sa bugtong luwas. Amen.